Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Greetings from Dipolog City. So niningay gayon na atong sigutan kanang may tungod sa utot o panugab, no? Tingali makatawa kita kung maingon kita nga lami ginako iutot, no, or lami nako ipanugab. Apan kana tungod kana kay nga atong lawas murag do nagi-urge, no, nga kana bang lami kung makautot lang ko, kung makapanugab lang ko, maulian gyud ko, no? Sagad kini nga mahitabo kung kita bitaw gi panuhot, mingon ra ba din ang uban nga wala pa nang panuhot sa medical term. So ako din na diskubrihan nga dunay panuhot, no, sa medical term nga ila kanang hinganlan og fibromyalgia, no? So mao kana mga panuhot, mga pasmo, kana bitong manakit ang atong mga kasukasuhan dire muna nga magpahilot dayon ta. So that is fibromyalgia, no? So mao kana ang mahitabo kanato. So dunay experience ni ana, tinuod gayon nga experience, no? Kaya ako nagbase lamang sa experience sa mga katawhan o sa ako mismo. So kana bitong magutman ta, and then labi na nga atong sakyan sakyanan aircon or naa kita sa dapit nga bugnaw kaayo. Kalagmitan ni ana mo mahitabo gayud ang panuhot, kanang magbutod ang tiyan dayon, magutman ta dayon, mukaon ta dayon, musakit na siya dayon, wala na dayon, discomfort na dayon ang atong bation, no? So murag makaingon dayon kita nga maintag makautot ko, maintag makapanugab ko, kay lain gina siya kung dili na siya manggawas ng mga hangin-hangin diha sa sulod nga baot na siya nga hangin, no? So kanang pagpangutot o pagpanugab makaayo kana siya sa atong panglawas. Have you not noticed kanang itong naata sa ospital, di ba, ang mga nurses magsigig pangutanag, nakautot ra ka ma'am, nakautot ra ka sir, ano no? Nakalibang ra ka, nakapanugab ra ka o nakaihi ra ka. So kana nga mga pangutana tingali ang uban ni ana mo katawa or unsa pa ka apan gikinahanglan kana nga mo gawas gayud sa atong lawas. Ngano man matod pa nila og dili ka nakagawas sapi na sa doktor, no? So adunay mga home remedy ni ana nga sayon ra gid kaayo, no? Sayon ra gid kaayo kung naglain ang atong tiyan, kana bitong ang atong tiyan murag tambol, no, mura og hinog nga nangka kun atong pikpikon ang ato ang tiyan. Duda kanay hangin dayon murag kaututon gyud, no? So ingon ana ang maayo nga buhaton ni ana mo inom og hot water, kanang dili ug ang init, kana igo-igo lang gyud nga makaya sa ato ang lawas, no? Hot water, and then pagkauron-uran ni ana atong yung ma-feel nga murag ang atong tiyan murag galihok ni ana, then magsige kita lakaw-lakaw, no? Ma-release kana siya ang daotan nga hangin, makautot gyud kita. Or lain pa nga paagi ni ana sa pagpagwa sa utot or panugab, mo inom kitag tubig, no, makapanugab man gyud ta, labi nag init-init mahuwasan nita sa tong gibati. Or og dili pa gani mo higda kita magkulob, no, magkulob kita kanang ma-press bitaw gyud ang atong tiyan, atong kuto-kuto sa katre, magkulob kita, so mo release usab ni ana ang hangin nga dili mao dautan nga hangin, no, mag-utot-utot dayon kita dayon. Mao kana ang sinugdanan nga kita maulian gayud, maarang-arang ang atong gibati, or ang uban ni ana maulian gayud sila, no? So pagpanugab lang daan, pagpangutot makaayo na gid sa atong panglawas. So necessary gid na siya nga mangguwa, no? Mangguwa mingon na uban nga bastos walay batasan nangutot, although kana og mangutot punta palayo-layo punta gamay, no, kay kuan kanang kung sila pasupak na siya sa maayong kuan, no? Pero dili kana siya something nga aton yung ikamuro bitog atong kanon nga kuan dia pangutot dia panugab ano ibatasan, no? So dili kana tungod kay atong sabton nga galain ang ginhawa sa atong isig kaingon, no? Labi na ng panugab o pareho ato nanugab ko kay nindot gyud kayo ipanugab, ma-relieve gyud ta sa atong gibati, no? Ma-relieve kita sa atong gibati ni anang lain nato nga paminaw sa lawas. Uban ni anak masumpay sa kabuhi, no? So ingon ana kanang mga panuhot, kanang mga gihangin, kanang
Ay noon sa good ni akong tiyan, no? So, inana una siya pag-release, kanang muinom og igo-igo nga tubig yun, mas maayo ang tubig, and then makapanugab dayon kita, no? Makapanugab. And then, or makautot, no? Either way man na, utot or panugab. Pareho ka na siya nga mo-release gayon og hangin. And then, magkulob. Dayon, magliso-liso, antod nga makautot. And then, human ni ana, manghaplas. Manghaplas kita, no, something diri sa atong tiyan, sa atong likod, kay kana lagi mga panuhot, no. So mao naman kana ang ato ang home remedy nga atong ikahatag ni anang pagpangutot, pagpanugab. Dautan ba kana? Dili kana dautan, beneficial kana alang sa atong panglawas, no. So mao magani na nga dili na maayo nga mga tulumanon apan gikinahanglan gayon sa atong tagsa-tagsa ka panglawas. So kung if ever kaututon kita, adto lang sa toilet maron sa comfort room, mangutot dito, no? Mangutot dito, bahala og mga tawa ng ubang tao pasag di na sila, no? Kay sila pud maabot naman pud nila nga maglain itang ginhawa niya nindot gyud nila nga i-release ang mga daotang hangin-hangin. So moadto lang sa toilet, no? Adto dito magpahunga mangutot dan kanang pagpanugab palayo lang pud gamay, no, aron kanang uban nga mga kuan ra kaayo hilabihan ra kay ka nga na aron inong social dili ta katawan, so medyo mapalayo-layo nila gamay, pero ang atong palabihon nga ma-relieve gayud kita sa atong gibati nga pag hangin-hangin sa atong kuto-kuto, no. So mao lamang kanang ato ang practical remedy unsaon nga maulian ang atong ginhawa ni anang kanang murag gipanuhot o gipanugnaw, no. Kung makana mo kanay cause sa kabuhi, so may na kana atong i-release kanang utot o panugab, no. So bisan gani kanang pag kalabitan mo release ta sa atong mga plema, mingon ako ba nga unsa pa siya hugaw na no, dili na siya angay kuan nato because natural lamang kana siya. Natural lamang kana siya, so kinahanglan na siya nga i-release, no? I-release gayud kana siya. So mao kana ang mga ato na lang i-appeal ang plema, no, nga kinahanglan i-release kanang ato mga ihi, toxic man gud sila ipang-release ginaog kanang ato mga pupo, no? So ipang-release kana siya kay aron mapiskay ang atong tagsa-tagsa ka panglawas. So water kadtong medyo init-init, ayaw nang lukewarm ka murag luod, no, kadtong init-init gyud ka murag gyud ulian ang atong gibati, no. So mo kana ang atong sharing karon mahitungod sa pagpangutot, pagpanugab, pagpangulihan, no. So ingon ana, iutot lang yarn, panugab lang yarn. So mo kana aron ma-relieve gayud kita sa atong gipangbati nga dili maayo, dili mao. And so have a good and godly day, everyone. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So next week kay Holy Week naman, magpalandong na usab kita sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, sa atong spiritual nga lakaw dinhi sa kalibutan. We need a savior, no? So si Jesus Christ alone can answer all our needs, physical, emotional, mental, spiritual, no? Jesus Christ alone. So if the going gets rough and tough, when the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Kung ganahan mo sa atong video or sa atong channel, please click the clickable unsaon na siya, mga palangga, no. So i-click lang na siya mga palangga. So I hope nga pagkita pa ta sa sunod. So again, have a good and godly day everyone. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Love you guys.